kapag may runos at isang luha sa iyong mga mata. Kaibigan! May tingol kayo. Ikaw ba? Sige kag sagol mo diri niyo. Ano tao rin ikaw minyo na ka? Awang problema pre. Ano naman? Sa balay ako yung may pinagkahaw dito. May namatay yan. Pinagkahaw dito. Nasugo na ko akong asawa. Hadlok. Anindot ka. Hadlok yun. Si man lampa, si mang hugas. Nakabantay dito. Magluto. Sa iba. Tanan! Kuan, mapagkaon sa mga iro. Di ka madlog day? Isong day ka day? Ako yung haw dito sa balay. Ano man saktong ba na? Haos ba? Inom nga. Hindi ka asawa. Wala mo nagdaggan lagi. Nagdaggan siya. Lumag. Lumag din siya. Lungag. Palimpyo. Paglaba. Oo. Ako saksi. Panghugas. Oo. Ay Ako kagot. Ay kagot ba? Tuloy mo Hindi ako lang. nito, pre. Hindi ako nito. Siya. Kaon niya. An, mata na yun. Mahaw ta. Yawa. Yan na taga lakas. Lipa dyan ako ni mo pa rin sa. Isog ka ka pa rin. Basta ka istorya Isog ka dyan ni mo. Hadlok na siya. Sabi sa kasingkay. Mingaw man, ay asa ka ni ako ang gwapong bana ay. Ampleng putahan. Wa. Asa ka ang paingunon ha? Karot ka. Pasod ta ka be? Lipa dyan. Hindi ko madlog magkawag. Isa? So nakabantay jud ko na niya. Balo ba ka na? Ako yung pinakagaya sa mong balay. Purpita. Kana akong asawa. Hadlok na ako. Usa ka istorya ta. Hadlok ay. Adiha jud ka to yo. Doon di ka pre pohon. Na, isang mo ato ba Makasawa mo? niya, makasawa. Masundon mo yung style. Ano ko? Ako badlong ano yun? Hindi mo ano siya yun. Turog na sa. Ay, jud pa under sa mga asawa. Diha jud ka to. Ano man? Kumura. Stali ka ni mo sa usa ka buhok. Lupi na rapag ilis ra. Sa para na yun. Isa na yun. Di Di dyan ka madlog pre. Wapo to sa higod sa haywa. Kita madlok tagi pinakagahi sa tong balay gud. Nakabantay jud ka. Kamo kay umuka agi. Ay di mo pa adto sa sawa kay gahi mo ba? Ngano niya? Gahi ko ano ba? Iya sa? Pero wapi gituan na Ay dyan. di pa under ka. Ba ba ka? Amo na sundon gid. Mingo man ang mga to. Sa tawanan na under man siya. Asawa nga. Babae ra siya laki ba? Kita gi mari. Nasi punto po. Ay punto. Kita gi mari. Ay gi pa under. Kita gimari day. Hari-hari. Bagsik ba? Hindi ako po. Nanawag din ako pre. Sige ba bagsik? Oh. Bagsik na siya technique niya. Manay teknik di. Oh, kaman tagay to. Ay, tagay pre basta. Ha? Ikaw bahala palitin pre. Problema mo. Tagay to ron. Ano ito? Chup di ba ni ganahan ni pre? Bagsik ba? Uhaw na ka? Uhaw gro ni. Okay. Mag-inom to ron. Ikaw na nga nang wala ko kay istorya kay. Oo. Uho kayo. Okay man kanayo. Inom na. Ikaw. Bisag mabuntag tagay. Way Sabi way mo ano paryo. Suko lagi. Kana siya. Pasugo na, sige na ganaan na. Nya, okay man kanayo. Okay na kayo. Bunyi. Buntag tagay. Kana. Bunigi. Uy, lo. Naari ka diri ha? Nagpuder ra day kag inom. Magani ka kakuha sa tumahinay-hay. Sa maning padayunon tanig relasyon na ha? Kasi pa di mo kulo. Ano sige ra kag tagay dito. Ako kapoy kay ko trabaho. Ha? Wala ka luwa ka ato pa. Upang! Bisa ka pre. Pasa ka pre. Ato bang ako? Ha? O pag ika kumana na ha? Tanawa na lang. Tanawa oh. Ha? Pagdali! Pagdali! Ha? Nagpuder lang kag inom dito si mga barkada. Ha? Ang resulta ay ulit ako ani. Lahi na yung naong. Ha? Sige, tanawa na lang. Oh, pag ika kumana. Ha? Nakalungad ka dito? Ha? Kapoy kay kong panarbaho. Oy. Ha? Kapoy kay Han. Sorry! Sorry! Wala bahato ni ma? Kanunay ka to dito? Gaynom inom? Ha? Ang linabhan mo pa ni mo makuha? Nakaluto ka pa! Wala pa. Na!